Ang number one nga kinaiyaros mga tao kana agyong gusto nga musikat. Gusto gyud nga mahimong center of attraction. Ang Ginoo sad mihatag pod nato og pamaagi aron ta mahimong sikat, mahimo tang pinasidunggan. Dili lang dinhis kalibutan, hangtod na didto sa langit. Nga ang model nato ani nga portig yung sikata mao si kisa man ang kinasikatan sa tanan, ang mahal nga Birhen Maria. Sikat kay siya, sikat dinhis kalibutan, sikat sad kay siya dito sa langit. Kay siya gud mo'y reyna sa langit og sa yuta. Yang anong nisikat man si Maria? Tungod kay nagtuman siya sa gitudlo ni Hesus kinsa tong magpaubos sa tisumpay ipataas, kinsa tong nagpataas ipaubos. Kamo unsa man mo, nangandoy ba mo nga mahimo mong ubos o nangandoy mong mahimong taas? Nangaguba ra ba ning atong mga bukid karon kay gipanghimong subdivisions kay gusto gyud nga overlooking kanang tuag is taas ba nya ngato sa mga batan-on ganahan kaayo og mountain hiking kay haron kuno og mountain climbing kay haron gyud moabot gyud didto sa taas kay nindot gyud ning naatas taas ana nya kamo unsa man inyong gipangandoy ron nga adto mo ipataas o taas mo o kahimtang o ubos. Ito ba kusga? Mura masabog mga bata, pilion masad ninyo katong pabor-pabor. Ang ako ba unsa inyong kinabuhi rong gipuy-an? Nagpaubos mo o nagpataas? Kung mga saba kas imong mga anak, nagpaubos pa ka o nagpataas? Kung mga saba na ang pari sa sakristan o sa mga lektor, nagpaubos, nagpataas. Pataas. Ang tutok pa muna ako. Abi kay tinuod man. Unya kung makig-away na kas imong silingan, nagpaubos ka, nagpataas. Pataas. Kung di gid na nimo iirog ang imong koral, bisag huot na kayong agianan, nangabag-id na ng sakyanan diha ang imong koral o ang imong bongbong sa balay na alang yapol kilid sa karsada, nagpaubos ka, nagpataas. Pataas. Ayo, ibaw mo. Unyag nang hatag ka sa tanan nimong mga bahandi ngadto sa mga kabos nimong silingan, nagpaubos ka, nagpataas. Paubos. O mo na kinabuhi ni St. Francis, San Vicente Ferrer, San Roque. Kung magsigi kag pasaylo anang imong bana nga nagsigig pangabit, nagpaubos ka, nagpataas. Paubos. Nagpaubos. Kung di jud ka manugo anang imong mga anak, bisan pagporti anang tapulana, di gid nimo sugoon, imo ra gyung alagaran, nagpaubos ka, nagpataas. Paubos. Tay paom day mo. Nya unsa mo rin inyong gibuhat, nagpaubos mo, nagpataas. Paubos. Hoy, ato na gitong gipang-mention kamao man mo nya nganong di man mo mutubag ini pangutana nag-unsa ro inyong kinabuhing gipuy-an tungod kay mapahitason kanang di ka maong mutubag mapahitason na tanawa ng mga bata kanang mga bata ba nga wa gyud bitaw sila kanang wa gyud sila pagpataas ba ini pangutana nimo unsa man mo mutabang mo sa balay dili. Unsa man mo, mutugan mo sa tinuod, mamakak. Mo anam na mga bata, good. Gawas o ganaos, gini ka na. Mo anan mo to, mo anan ng bata. Hadlok. Pero sa tinudan na yung bata, mutugan ginas tinuod. Nganong musikat man ang mga mapaubsanon? Kanang mapaubsanon ba? Nganong sikat man sila? Sa mata sa tao o sa mata sa Ginoo? Ibaw mo? Tungod kay ang mapaubsanon unas tanan naghatag og kalipay sa iyang isig katao. Kay kana gong mapaubsanon mga igsuon, kana bang ubos ang imong
pagtan-aw sa imong kaugalingon kumpara sa uban, magsigi kag daig sa imong isig ka tawo. Pero kung taas gani ka imong paminaw ngadto sa uban, magpunay kag saway, magpunay kag diktar nila. Munang di jud ka musikat, likayan jud ka. Mao bitaw ning mga sakristan o kaning mga lektor, kung pwede lang jud mulikay gyud pare. Bisan gani parisyoner tanawa, kinsa may nilingkod sa atubangan, kaning napugos. Kamo, tanawa ka imo maglingkod. Nabiyaan gina ninyo diyang lingkuranas at tubangan. Kaya nga naman, hadlok tas pare. Di ta paduol sa pare. Hadlok. Tanawa sila dito, ngawa mapugos. Kanang diyang pianista, napugos sama sa naglingkod. Kaya di am na yung lingkuranan diri. Pero kamo wa mapugos, tanawa, hain mo manglingkod. Kare, buutan. Butinood ba sa ka? Ako kana lagi mau bitaw ningon ko. Mulikay gyud mo palayo gyud kay ngano man pare gyud kahadlokan gyud kay labi na kining nagwali ron mahadlok man mo. Naong palang anida ano naman kahadlokan naman no. Kamong nagpalayo og maayo kay bawo na mo asa mo ibutang sa Ginoo. So ang ngano man ang mga artista, dugukan mas mga tao. Ngano man? Kay ang artista, dili man manaway, di man mamadlong, di man mga saba, inartista man ang ila. Kana bang to attract people. Muna nga musikit ka, pero inig kuyog nimo anang artista ha? Daghan kay mga artista nga sa ilang personal nga kinabuhi nagpinatyanay na, nagbuwag na og ang iyang bana, di ba? Ngano man sa ilang personal nga kinabuhi wa mapuy ang gitawag og pagpaubos. Kamo kusog ba mong mudaig o musaway? Nage. Daig. Karon unsa inyong nakita nako, ni daig mo o ni saway? Daig. Yang anong nagpalayo mo, ni daig pa mo. Kay mudaig gani ka, paduol juga sa imong gidaig. Hala, kanindot sa flower, duolon din imong flower. Di ba? Hala, kanindot gud ani nga stained glass, duolon dayon nimo. Nya, ang imong pa mong nidaig, nganong nagpalayo mo. Ambot lang ako, tuol lang sa ko ninyo. Si San Pablo sa unang pagbasa, ningon siya, kahibaw gyud ko nga buhi pagani ko, layo ko ni Kristo. Nyag mamatay ko, mahiusa ko ni Kristo. Pero gusto ko no niya nga si Kristo maoy makita diha sa iyang lawas. Nga sa tanan niyang buhaton, daygon ang Ginoo. Kung kita mapaubsanon at tubangas Ginoo sama ni Maria, daygon gyud nato ang Ginoo. Muna magsigit ingon, daygon ang imong ngalan, daygon ang imong ngalan. Pero sa tinud-anay, ang atong daygon ang atong kaugalingon. Ana, kanang imong balay ron nga gihimo para kinsa man nga pagdaig, daygon ang Ginoo o daygon ka? Kana rong imong balay bang gihimo magamay og madako para unsa man para daygon ang Ginoo o daygon ka? Og daygon ang Ginoo sa ato pa, ang tanang tao imong pasudlon diha. Aron magdaig sila sa Ginoo, labi na gyud mga way balay. Ngano man, makadaig sila sa Ginoo, la kabuutan aning sister, kabuutan ni Brad, nakapuyo na gid mi ilang balay, wa ra ba gid mi balay didto. Sa lahi manggod ni siya, kay sige manggod ni siya simba, naamon ni siya simbahan, mo nang mupadayon gyud nato. Tanawa ng uban diha nga way simba-simba, di ba wa gyud mo imbitar nato sa ilang balay, lahi gining mo simba, lahi gyud og naa kas Ginoo. O di makita nilang Ginoo diha sa imong balay. Nya kumusta man ron? Mupadayon mo ani mga tawhana. Unyag dili ka mupadayon, nya sige kag simba dire. Nya imo pa yung gipiit og maayo ang imong mga silingan sa imong kural. Di jud nimo tagaag lugar. Mudaig pa sila sa Ginoo. Oy, magsige na sila ingon, naaman ta simbahan, pirmi man tag simba pagka mga yawa og batasan. Sa dato o man kanang simba-simba simba-simba ram na. Apel man sa nang pari da otrom na. Agad lang agap na kulikta.
Kana bang dili na nila makita ang Ginoo sa atong lawas, dili makita ang Ginoo sa atong presensya. Mao na si San Pablo niingon siya, buhi kun patay ako, iya gyud ko ni Kristo. So sa ato pa di ay ang tao nga mapaubsanon magsigig daig sa iyang isig katao, ug sa ingon ana ang iyang isig katao mahimong relax ug malipayon. Lipay mangitag daigon. Ako bitaw anang daghan kayong mo like sa anas Facebook, YouTube. Lipay ka magtanaw pero daghan gani kayong mag-ana og sign. Mura sa tag mag-uol, di ba? Sa Facebook naman na ana. Oh, ako daghan sa mag-ana Tulo pa lang gud ka minutos na naigaan. Nako, agrabiha po daan niya 3 minutes pa lang ikas pag-upload na may gaana. Tingali ang sakristan siguro to ni basa na. Awas ako kay bahog tinuod ba. Basta kita lang ko mag-ana. Buangon man sad ko, angkon man ko ana. Ikaduha, nganong sikat gining mapaubsanon kay kusog kay na sila mo alagad. Hapit tanan nilang paningkamot para pag-alagad sa ilang isig katao. Muna ang mahal nga Birhen Maria, sigig yung alagad, pasabot siging panghatag, siging hatag, hastag iyang anak, iyang gihatag, aron patyon. Kalisod ana, may unta to gihatag nimo imong anak para ipa-adapt. May tato gihatag nimo imong anak para mo alagad, magpamid, magpaboy, gipapatay. Gihatag aron ipapatay. Grabe ka mang gihatagon si Maria. Ngano man tungod kay si Maria wa gyud mag-angkon nga siya'y tag-iya. Alagad ra gid siya, sulugoon sa Dios. Bikaron kamo, kusog ba mo alagad o kusog manugo? Bahala mo diya. Sikat kay mo kung kusog mo alagad. Pangitaon gud mo gud. Kanang mustak up na ng kanal. Pangitaon day ka. Kay ika mo ay musawom nga tos kanal kuha anang niklag up dito. Kaning mga barangay kapitan, kanang opisyal, mga konsihal sa lungsod. Mangita, ginaan ng kusog musawom atong kanal nga magkabulingit og maayo para mahabwa in taon ang niklag up. Di ba? Na ay mga alsahonon, labi na mga basura, kanang baho kayong basura, mangita, kita na mga standby, apil na ng mga manuyupay, kay kusog, magkay na mo pasan, basta tagaan lang o gamay para ikasuyop. Nya mangita tana nila, nya inikawa na tayo isugo, kasaban, hala, itsapuira, ibaliwa. Pero kana sila, mo'y makaluwas nato, panahos panginahanglan, labi na gyus grabing panginahanglan. Muna kung atong balihon, kung kitang nagsigig simba, kitang arang-arang pagkabutang, kung magsigit tag-alagad sa atong katilingban, pagkaninduta puyan sa katilingban, di na nimo lisod-lisoron imong mga silingan, kung gamay silag agianan, imong padakan, alagad man na. Nya kung lapok ang ilang agianan, imong ipasiminto, nya ngit-ngit, imong sugan, adto charge inyo. Kanindot ana, nya wa sila ikap himog balay, imong himuag balay, ug wa sila yuta, palitan imong yuta, ug na kay daghang yuta, imong tagaag yuta, aron ana sila kapuy-an. Di ba nindot na? Uy, tubag. Nya wa siya asawa, imong tagaan sa imong asawa. Ug wa siya bana, patuparan nimo sa imong bana aron di malonely. Ana ba? Nya, himuon na ninyo. Sikat kay mo na. Kung ninyo nang buhaton, huwag mo na gibuhat sa mga santos. Porting sikatan nila hangtod karon. Biyaan gud tanan para ipanghatag sa tanan. Si San Francisco de Assisi magpakilimos gud para ihatag sa mga makililimos. Aka na, porting sikata hangtod karon. Amo sa ni San Vicente Ferrer. Ikatulo nganong sikat kay ning mga kuan, kaning mga mapaubsanon, kay sila sad na mo'y makahatag og dakong kaayuhan sa katilingban. Ang mga mapaubsanon dako kay mabuhat sa katilingban, kay di man na sila mangurakot, di man na sila kurap. So ang tanan nga kanang kaayuhan nga moabot niya, iyang ipaambit sa katilingban. Kay kung ang tao kurap,
ang tanang kaayuhan nga niabot niya, sama na mga taxes, mga donations, mga income, isuod man na niya sa bulsa, dili mabinipisyuhan ang katilingban. Tanawa karon ang mga Franciscans, si San Vicente Ferrer, Saint John Bosco, Mother Teresa of Calcutta, sila San Agustin, kanang mga Agustinian, mga Jesuits, si Saint Ignatius of Loyola. Giunsa man nila ang ilang abilidad, ang ilang tanang grasya, gihatag sa katilingban, mo nang naghimo ron sila og dagko kay mga institutions nga nagtabang sa atong katilingban nga mi shape sa kalibutan into a better world. Pero na siya daghang buangon nga nihimos kalibutan into a miserable world. Ang mga buangon sana, mga kurap ba, mga kurakot, kanabang kusog kaayong mopahimos. Mao sa nahimo rong kadaot sa kalibutan. Pero tanawa, subayan ning akong gipanghisgutan nga mga santos, sila si Saint Dominic, Saint Benedict, naghimog mga Benedictine, mga Dominicans, pagkanindot sa gihatag sa kalibutan. Nya kamo karon unsa may inyong gihimo? Sa mga grasya nga inyong nadawat, gisods ka ba? Gipadaghan? Kani karong gawali, daghan man sa ning grasya din hing niabot na pay online. Asa man? Gipaambit o gisods bulsa? Secret. Muna kining atong mga online parishioners o mga benefactors nga niya dinhi, sama ninyo nga kusog ay mutabang dinhi. Congratulations kay inyong gipaambit ang mga grasya nga inyong nadawat nganhi sa katilingban. Kining atong kanindot ron sa simbahan, nindot na kaitag mga stained glass, nindot na kaitag mga lingkuran, kaning salog, kaning mga bungbong, na nindot na gyud, nindot ang tag opisina sa isang idlap lang, matod pas Tagalog. Sa isang saglit lang na change ang face of San Vicente Ferrer Church and Parish tungod ni sa mga manggihatagon natong mga parishioners, territorial o online parishioners. Congratulations ninyo. Musikat gyud mo sa mata ni Maria, musikat mo sa mata sa Ginoo, og mahimo gyud mong sikat sa tanang mga tao sa kalibutan. Naay ni message na ko karon, usa lang ni sa ni message puparihag mensahe. Father, sukad ko nga mihatag diha og hinabang nanindot gyud akong kinabuhi, Father. Nya ganahan na kay ko magsig paminaw sa imong wali. Nya karong sig kong paminaw sa imong wali, din agyud mi mag-away sa akong bana, kay din agyud ko makig-away sa akong bana. Ako na lang siyang sayaw-sayawan og ako siyang hapyod-hapyoron. Pagkanindot di ay, Father, wa baya mausab ning panuway kong bana, pero wa na gyud bugat ang akong kasing-kasing magtan-aw ko niya. Gisayunan gana. Hasta kunos una ma-stress siya sa iyang duha ka anak nga autistic. Duha ka anak autistic. Ma-stress siya, pero karon kuno lipay kuno kay siya. Maura man kuno gyapong sitwasyon na. Grabiha sa Dios Ginoo, kun musikat tas matas Ginoo, buan sa taniya sa daghang mga grasya. Kay lagi ang iyang saad, ang nagpataas ipaubos, ang nagpaubos ipataas. Tagaan pagyug daghan. Muna kung manghatag mo, makadawat mo daghan. Ug di mo manghatag, bisan ang jutay nga naa ninyo, kuhaon pa. Ang resulta, kusmod kay mugnaon. Sige, manindog na ta. Usbo na kog pangutana mo, kay naa may wa ka tubag kaganiha. Gusto ba mong matipon sa mga santos dito sa langit? Gusto. Or adto ba mo matipon sa tuas impyerno? Dili. Kinsa may gustong maimpyerno dinhi? Kinsay gustong malangit? Maayo. Kanang wa mo isa, asam day mo gusto? Asa mo? Wa rabay kapilian. Nya matod pa ni Kristo, kanang way klarong tubag, diretso na sa impyerno. So kamong wa mo isa, adto na mo sa impyerno. Mao na siya. Nya ang saon man aron mabawi. Ato lang sanang asa man siya. So
Murag ni atingali ang mga kalagno nga mga taga-impyerno. So, mao gina kanang mga kuan, kanang mga tao bitaw nga impyernohonon, unsa may ila ng impact sa community, maka-distract gina sila. Distraction ba? Kanang mga impyernohonon, kanang mga langit non, unsa may ilang mahatag sa community, harmony. So karon gitagaan ta ni Kristo og nindot kaayo nga pamaagi aron gid ta malangit. Gitawag ni siya the 8 beatitudes. Ang 8 ka mga kabulahanan. Mo nang niingon siya diri, bulahan ang miila nga sila kabos. Mo ni ang 8 ha. Bulahan ang miila nga sila kabos. Bulahan ang nagsubo, bulahan ang mapaubsanon. Ikaw no, first 3 lang usa, memorize ha, ready, go. Bulahan ang miila nga sila kabos, bulahan ang nagsubo, bulahan ang mapaubsanon. Kana ang makalimot ana maimpyerno. Sunod, bulahan ang nagtinguha pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikaupat na, pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikatulo, bulahan ang mga maluluyon. Nga dayon ang ikaunom, palihog lag off sa tanang kuan usa, wireless. Kay gaduda kong naanay abat diha. Ayan na nagamita. Ang kadto nang dunay kuptanan. Na dihay na ay kuptanan. Sige. Ay. Mao na no? Distraction. Kamu sa diyang choir ug naagay gagikan ninyo bantay lang yun mo diha. So ay naman to. Bulahan ang bulahan ang nagtinguha. Moto ikaupat, bulahan ang nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ikalima, bulahan ang maluluyon. Ikaunom, bulahan ang putli o kasing-kasing. Ikaw na ba? Ikaupat, bulahan nagtinguha sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing. O kana, unom na. Dayon ikapito, bulahan ang naningkamot nga managdait ang katawhan. Managdait ba? Ikawalo, bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios. Unsa to ikapito? Bulahan ang naningkamot nga magdait ang katawhan. Nya ang ikawalo, bulahan ang gilutos tungod sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Ka-memorize na mo? Congratulations. Ang wa ka-memorize adto gyud mo sa impyerno. Ako ning hatagan o gamayng samari haron dali ra siyang hinumduman, nya inyo na lang i-insert og asa siya nabilong kanang triple A. Hinumdumi lang niyo ang triple A, A. Ang una nga A nga makapasantos nato mao gyud ang ampo. Ampo ba? Mag-ampo. Kanang ampo makapasantos na kay mao man na itong connection sa Ginoo. Mo nang moingon diri bulahan kamo nga putli o kasing-kasing. Kana makapakuan man na nato connections Ginoo. Bulahan kamong mga kabos. Kanang kabos connection gyapon nas Ginoo kay si Kristo kabos man. Mao bitan na kanang mga maampuon, ganahan gina silang mobiya dayon sa ilang mga kabtangan. Ngano man sa sige nimong ampo nya makonected ka sa Ginoo, makahibaw ka nga ang Ginoo di ay pag-ari niya sa kalibutan, nagpuyo siya sa kakabos. Unya kung gusto kang makonected sa Ginoo, kinahanglan gyud nga mopuyo kas kinabuhing kabos. Muna ang tanan yung mga santos nagpuyo gyud sa kinabuhing kabos.
way maampuon nga mangandoy nga madato. Ang tinuod nga maampuon, mangandoy gyung mapobre. Na, too, dili. Tanawa si San Roque nga maampuon. Biyaan niya yung kabtangan. Tanawa si San Vicente Ferrer nga maampuon. Biyaan sad niya. Tanawa si St. Francis nga porting datua nga maampuon. Biyaan sad. St. Louis of France nga hari gitos Francia. Biyaan gyapon. Mother Teresa of Calcutta, biyaan gyapon. San Isidro Labrador, biyaan gyapon. Tanan gyud nga maampuon nga tinud-anay nga gustong masantos, mubiya gid anang kwarta. Kamo, dili mo makig-away tungod anang kwarta. Di mo makig-away tungod anang yuta. Nga hasta imong kaugalingong igsuon, imo nang ikiha tungod lang anang yuta. Ang kuyaw ang imong kaugalingong anak o imong kaugalingong amahan, imo nang ikiha tungod sa yuta. Nya, unsa man na? Makapalangit na o makapaimpierno? Oy, ang gustong malangit o magsigi jud kag ampo sa Ginoo, malamdagan gyud ka nga biyain ning tadan. Mao bitaw si Kristo niingon, kung gusto jud kang malangit atong batan-on nga dato, pauli sa inyo, ibaligya ang tanan ug ihatag ang halin ngadto sa kabos, balik sunod nako, dadon ti kas langit. No, ana siya. Kamo dihang nangambisyon nga malangit, hala, kanang tanan ninyo rong kwarta, ihug na diha sa kolekta. Diri nas pari ihatag. Nyag tuwa pa'y nahabilin sa inyo, naaman tayo mga project din, hala, idonate din simbahan. Naris pari, ihatag. Haron ang pari mo'y magdaan na ngadto sa langit. Tuo mo, dili. Ang nituo, malangit. Kamu no, madudahon kay mos pari. Ikaduha nga, alagad. Alagad, service. Kanang mo alagad, di na magpabayad. Mudawat na siya na kay ihatag, pero di gid na magpabayad. Muna ang mahal nga birhen, ang mga santos, sige gito silag alagad. Nganong makapalangit man ang alagad, kay maunay atong pagpakita gugma sa atong isig katao. Di ba ningon si Kristo, whatever you do to your brethren, to the least of your brethren, you do it to me. Connected ya puntas Ginoo inig alagad. Unsa man ang alagad? Ang pagtubag sa panginahanglan sa imong isig katao. Kanang pagpakaon sa imong isig katao, alagad na dili. Kusga. Nya kun ang pari ray imong pakanon, unya ang kanang mga standby di nimo pakanon, alagad pa na dili. Di na alagad. Kay ang pari kasagaran wa man gutoma, niya ang sugo ni Kristo pakan aman ang gigutom. Kamo sige mo hagad sa pari nga pakanon, wa man migutoma. Dagko naman kay migtiyan. Naano dahi mga siga kay mata nga nagsigilag standby, maunay pakana kay gutom kay na. Gay kumpara hao, sukari ng mga tawhan nagpagkaon, nya sukari ang pari, di ba ang pari magtimi-timi. Di man ko ani, di man ko ani, di man ko ani. Bawal ni nako. Kana sila sukari. Ibab, igsunod ni mo lingi, limpyo na. Kaya nga naman, diguto man. Og adto dito malipay ang Ginoo kung katoy imong pakanon, kung ang pare imong pakanon, ang mga government officials imong pakanon, awa noy, burot na kay na. Unsa man di mo mutuo? Mao na alagad gani sa ato pa mo serbisyo kang di mangayog bayad. Kamoron din hina nagtrabaho, di mo mangayog sweldo. Di mo masukog, di mo tagaan og 13th month pay. Dili mo magyaw-yaw ug wa mo'y bonus kay pandemic ra ba. O mga impiernohonon mo. Ang pari og way kolekta karon adlaw minatay daghan ra man ta kay mig kolekta ron nya wa man gitay musudan ni ambot na ba ka. Di kami magyaw-yaw. Kaning nagwali, di kani magyaw-yaw. Kamu sad hasta pari inyong i-appeal sa impierno. Di ko magyaw-yaw maluoy ko ninyo.
Bitaw, di gyud mo mohog sa kolekta, maluoy ko kay kanang paghog sa kolekta mao nay imong halad sa Ginoo. Nya kay wa man ka nihog sa kolekta, kinsa may imong gihalaran anang imong kwarta? Ang yawa. Kaluoy nimo adto nimo ihalad sa yawa ang imong kwarta, di ba? Padung jud ka sa impierno. Pero anha na nimo ihurot og hatag dinhi simbahan, congratulations. Mo na og di mo mohog sa kolekta, luoy kay mo, dili ang pari. Di ra ba mo tuo? Ikatulo nga A. Unsa man? Antos. Ang tanang mga santos nag-antos. Mao bitan nang na-common kay na natong ingon ang mag-antos masantos. Unsa may mga antosonon nimo? Daghan kay dinis kalibutan antosonon. Ang akong antosonon, una, ang akong mga kuyog sa kinabuhi. Kanang labing suod nimo nga tao, mo nay labing dakong antosonon nimo. Kinsa may kinasuoran nimo ron, mo na imong antosonon. Iyo na una, kinsa imong kinasuoran. Mo nay pinakadakong antosonon nimo. Tanawang naong ana. Naong palandaan gipulaan na ka kadakong antosonon ana. Unya, ang batasan ana gabalik-balik raman. Sige kag sulti, sige kag hangyo, nagkasinabot na mo, balikon ra gyapon. Sa una nangabit na, nya ni promise na nimo nga di na jud kuno. Unya, himan-himan na nasaylain. Nya moingon ra sad, huyang manggod ko day, huyang mangyud ko ana. Nya moingon ra sad ka, ano huyang day ka, ampo Gus Ginoo, nagampo naman ko day nya, moingon man Ginoo nga, sige lang, okay ra. Sabtalan ko ani day. Total wa man sa tika pasagdi. Ingon lang sa ka, sige, okay ra okay ra sa ngita lang sa kung ako. O man sa to'y kuyog sa father, ato lang ko kuyog dito. Ang pare sa, may ingon sa pare, bahala lang ng Madrid yan, di amay ni Dool, kanina lang saya ako. Oy, ayaw, oy, antosa. Kay ang sala, mga igsoon, dili mahunong kung di ta mag-antos. Kaning giingon diri nga bulahan kamong putli o kasing-kasing, tungod nas pag-antos nimo. Kay ang sala, imong mabalibaran basta mo antos ka. Unya, kung lutuson ka, antos. Kung daog-daogon ka, antos. Masantos ka ana. Nya kasagaran rabas kusog kayong mugamit aning triple A, kanang kusog kay mo ampo, kusog mo alagad, kusog mo antos, kanunay ng malipayon, malinaon og kontentos kinabuhi. Kana mao ning mga tawhana ang magsigig ingon, praise the Lord. Thank you Lord. Wala na akong hahanapin pa. Kani silang mga tawhana. Pero kanang dili mo ampo, nya di mo alagad, nya magsigig likay sa antos, mao na sila yung mga kusmod kay mga naong. Mao na sila ang kanunay bugat ang kasing-kasing. Mao na sila karon ang nga stress o nga depressed nga mga tao. Usa sa mga pagtulunan nga makuha nato sa ato karong pagbasa og sa ebanghelyo kinig yung paghimog planos kinabuhi. Na ba mo'y planos inyong kinabuhi? Maayo. Nya, natuman inyong mga plano. Karon si Kapfe, iyang gisigihag ingon ang iyang mga kauban sa barangay nga ayaw ko ninyo manyanitahi ha. Nya, doon na may hudas sa ilang mga kuan, ilang mga mga konsihal. Mudo na may Judas, ambot si Judas Tadios ba to siya or si Judas baka to Iscariote. Wa mo patuo, gahig ulo ba, naghimog yung plano. Mao na niabot dinhi ang taga-Bulhoon nga tigmanyanita. Bot makauli pa baka ning buhi nga to sila layo-layo ra ba to. So ingon ana no. Pero kining plano giplano ni uban sa tumong nga pagpaambit sa mensahis Ginoo o pagdugang paghatag sa gibugaton ba sa pag-ila o pagpasalamat sa kinabuhi. Kay nindot man kay sila mo manyanita ning taga Bulhoon kay naamang gyoy gospel hasta ilang kanta na asay sayaw ana kaon dayon paghuman. So plano
Kasagaran nato ang atong paagi ingon ani, magplano ta nya human magampo din tas Ginoo nga matuman atong plano. Mao man ginay saga, di ba? Magplano kang magminyo, magampo ka makitag uyab. Magplano ka mo graduate ang imong anak sa college, magampo din ka nga mahimo siyang buotan unya bright. Magplano ka sa imong pamilya, maghuna-huna din ka, kanus ako magpalaygit, kanus ako unsay akong imnon, pila ka buk anak among himuon, nya imo din ang tumanon. Ang manag-uyab sad, magplano sad nga magtinukhangay bisag way kasal. Ila sa dayon ng ampuan Ginoo in town, di lang gid unta mo ron haron dili may mabasa dito sa Gunoyan. Mga nana ba? Magplano ba? Plano sila. Pero kasagaran lagi nato, magplano usa, una magampos Ginoo nga matuman ang plano. Pero si Jesus lahi. Tibuok gabi siyang gaampo sa Ginoo aron ipakita sa amahan unsa may iyang giplano para sa iyang kinabuhi. Mao to nga pagkabuntag gituman ni Kristo ang plano sa amahan. Bunga sa iyang pagampo, nakita niya nga ang plano sa amahan, magpili siya sa daghan niyang mga sumusunod, magpili ra siya og 12 ka buok. Di ba unfair? Nganong mo pili raman kag 12? Kami ganiron dito, tanang nanambong, nakapupo gimi atong tanaman ni kafe dito nga nindot kay mga bunga. Kami gitanan, gitagaan kay kunay usang di tagaan, unfair. Unfair. Di ba? Pero si Jesus, mituman si ana. Pila guto kalibo, tag 5,000, tag 10,000 gutoy mo kuyog niya. Sigig pangita niya. Pero 12 ra kabuk ang gipili. Naapil pag yun intawag pili, ang ilado kaayo nga buangon nga mao si Judas Iscariote. Nakaingon gitingali tong uban, grabihas, Judas naapil. Wa ka masayo pang Espiritu Santo ana. Ana ba? Pero kay plano man sa amahan, tuman si Jesus. Giapil si Judas nga mabudhion. Nya, unsa may resulta? Unsay resulta? Kadto gyud Judas, mo'y nakaingong nalansang siya sa cross. Nya nagmahay si Jesus. Nakadungog mong nagmahay siya. Wa kay ngano man di man niya plano man sa amahan. Kamuron sa inyong kaminyoon, wa mo magmahay. Sige, tubag. Wa mo nagmahay. Oy, magandang ninyo, klaro kayo. Abot kafe, wa ba na siya magmahay? Daghan kay ron oy nagmahay, moingon man gani nga rin ako kana magpa-counseling, sus padre, og dip alang gyud tungod sa mga bata kay yung buwagan. Nasayop ko pa diri, nasuyop gyud ko pagpili aning buang-buang dako. Nya gatuo siya rin nasayop, ang kato sa ding usa gasigi sa dingon, kanus man ni mamatay ni panuway dako. Gato siya magsiyari nagantos. Ang gato sa dengo sa nangasayop ko no silang pili. I made a wrong decision. I made a mistake in my choice. I have the right to be happy. Divorce ta. Kay mangita ko right person. Istorya asa ko kakita og right person nga kada person na may left na say right. So mangita kag pulos right kalain na ng persona no pulos right na kinay left. Mo na mo left ka dire kay mangita kag right ay gapot sa nimo dito na say left. Mo na there is no such thing as right person. Unsa man? Only right decision and die for it. Decide to love a person and die for it. Pero haron ka makahimog desisyon pag-ampo. Ampo yun. Ampuig maayo. Nya pangutan ang Ginoo sa iyang plano nimo. Kay kung di ka mangutan na ana, ang imong plano, wa man ay siguro. Pero ang planos Ginoo, wap agani ka matao, wap agani ka imabdo sa imong inahan. Kumplito na ng planos Ginoo hangtod sa pagbalik nimo dito sa langit. Kumplito na na.
Di ba ningon si propeta, kung kibaw to kisa tong propeta ha, Jeremias ba to? Ningon siya, sa wala pagani ako gipanamkon sa akong inahan, giplanuhan ako sa Ginoo, gitawag na ako sa Ginoo. Si San Pablo sa ningon, sa wala pagani buhata ang kalibutan, naa natas planos Ginoo. O kana, ang ato na lang di ay ang pagpangitag plano. Kaning bana ni Cafe, kamao mo ni anang tanaw-tanaw anang plano bas building. Kay kuan man sa toy kurso nimo bre. Engineer. Oh, ana. Kana mga engineer magtan-aw na sila sa plano, asa na mo tukod og building og way plano. Ang Ginoo na naman sa plano nato, na nasa blueprint. Ang ato na lang ang pagsubay na lang. Mo na problema diha kung nasubay ba taros plano. Kini akong pagkapari, nasubay ka na sa ako planos Ginoo. Inggot lang ninyo. Ano ka mo manoy masol? Kana pa religyo ano kang wa nimo kon celebrate, gusto siguro siya nga mahimo siyang ulitaw. Kana pa religyo, kuan man ana classmate man ana sa kaning philosophy ni gawas man na paghuman ni regency man na amot sa plano niya basig mutilaw sa siya sa daghang tilawanan. Ya pagkatagbaw na ni balik ay. Ambot ka og plano ba katos Ginoo nga mobalik siya. Ang pangutan na alanas pa religyo. Aka mo din nakatilaw sa mo ana. Hapit ko mo din 5 katuig ang pahimos ana niya. Ako karon 2 pa lang katuig tagbaw na mo. So na planos Ginoo. Kamo diha karon, kamong nangaminyo, kamong mga dalagag ulitaw, kamong nanganhi dinhi nga taga-bulhoon kay magmanyanita, plano kanis Ginoo. Kaning nagsakristan dinhi, di kani pararanis pamahaw. Kana bang ingon ana ba? Saan na to pagkahibaw sa planos Ginoo, nga mao ginay planos Ginoo, nasubay kas planos Ginoo. Kay bawo mo. Unsaon pagsiguro nga plano ginas Ginoo? Sige. Parihara ba tawa? So kay bawo. Para nako ay mga duha tingali ka giya sa ato karong gibasa og sa salmo. Matud pa sa atong gibasa sa unang pagbasa, niingon si San Pablo sa iyang sulat ngadto sa taga Efeso, kamong mga dili Hudiyo, dili na mga langyaw o mga dumuduong, kundili mga katagilungsod na sa katawhan sa Dios, mga sakop na sa iyang lawas. Ang imo ganing desisyon o kanang nisod sa imong hunahuna, makapromote gani og unity, makapromote gani sa pagpalambo sa simbahan sa lawas ni Kristo. Dili gani makapromote og pag-iyahay, dili makapromote og panag-away, dili makapromote og panagbahin-bahin, kana plano nas Ginoo. Inigminyo nimo, nya ang imong giminyuan, imong igagaw, igtagutlo, di ka mabungkag inyong mga relatives. Ngayon, nauna ako no. Nya you love each other, pero mag-agaw mo tagsa. Mabungkag dili. Uy, tubag. Karon daghan ra ba kay nag-unay? Nag-unay ay. Nya ilag yung padayunon kay they love each other. Bahala na kadiha. You and me against the world. Unya rog na ay mag-text na kung madre. Nya ang plano magminyo gyud mi. Makapromote bag unity? Of course. Makapromote yun. Parokya o monasteryo magkahiusa. Pero makaguba sa pagtuo, dili makalambo sa katauhan sa Dios. So ang una din natong hunahunaon, kining akong desisyon, makatabang ba ni aron masantos ang katauhan? Mulambo ba? Kining ilang pagmanyanita ron din makapalambo ba ni kahiusa? Makapalambo. O planos sa Diyos, check. Ana. Makapalangit ba sa nila? Nga naghimos manyanita, labi na tong konsihal nga nagplano? Yes, o check.
Pwede na ba sila mamatay? Yes, check. Oh. So pwede na sila mamatay. Kaya nga naman, nagsubay mas planos Ginoo. So munay una ha. Di karon kanang inyong panag-uyab-uyab diha. Plano ba nas Ginoo? Kanang inyong panag-uyab-uyab, pulos ra ba mo babay? Nya nagsige mo uyab-uyab, di gid mo magbuwag kay you love each other. Plano nas Ginoo, makapromote na og holiness and unity. Kamong puro laki nga nagtipon diha, dumutod saon ang inyo pagkumbate. Plano ka nas Ginoo. Kamong nagkabit-kabit, siging kabit-kabit. Minyo ra ba na nya dalaga ka, nya tungod lang kay kwartahan, maluwas-luwas ang imong kapobre. Unsa man, may ka na, plano ka nas Ginoo. O imo ra ginang plano nga maarang-arang inyong pagkabutang. Kanang imong pag-abroad, karon lang tagaan nimog maayong kaugmaon imong pamilya, nahasubay ba nas planos Ginoo? Makapromote ba na sa inyong unity, sa inyong holiness and closeness to the body of Christ? Kining akong pagkapari din kining gibuhat na kus parokya, makapromote ba ni og unity, holiness? Og wa na gani, kunungon tanan ni. Kunungon. Bitaw, way kapuslanan. Kanang imong pagpalaygit, kanang imong pagsigig inom anang pills, makapromote nag unity, holiness of life. Sige. Tubaga. Kanis Father Ligio, murag ubay-ubay na sila mo nagsuon. Kaya pagkuhan na to, pag manyanita, murag daghan man to ni sayo-sayaw dito. Pila mo ka buok, Dre? 10? Ikapila man ka? Ikasiyam. Si Father Ligio, ang buutan kay natong pare. Warakos kumingkings kabuutan. Ikasiyam sa napuo ka man nagsuon. Og nisod pasunahuna sa ilang ginikanan ang ilang plano, duhara gid unta to kabuok, 40 na ni gilabay na nis basurahan. Ikasiyam gud nya duharay plano, two child policy. Wa na ni ang ayan na kining iabot ning nauma nya karon mo ikinabuutanan, maopay gwapuhan nya. May nalang nang gwapo kaysa gwapa. Kana ba inana nya giabot lang. Ako, nindot kay itong mga choir. Unom kami sa pamilya, ako ragyo'y gwapa. Sus, og namatay pa na siya. Siya ragyo'y gwapa. Itong katakanta nyo ganiha ba? Hindi kingon, ako ragyo'y gwapa. Naku, hilasa ha. Ita joke lang ha. Ay, ako, 5 sa may kapamilya. Ako raman sa'y... So, in short, basta tumanon tong planos Ginoo, example ka ng pagpanganak, ayaw pagtuo nga di malas na tungod kay ika-12 na nimong pagmabdos, tungod kay ika-14 na nimong anak, tungod kay imo na ng ika-16 nga anak. Ako, nakadungog ko, murag si Cardinal Sin, anhing Cardinal Sin, ambot og tinuo, na limot man ko ato, murag ika-13, siyang anak. Ug napay ubang mga pare na ika-15 nga anak sa 18 kabuk mo nagsuon nya gi-abort pa. Wa na tay tigmisa. Wa sa dunta katagamtam og dako-dakong kolekta. Katong na naguna asam to ka kolekta, pare ra man inigdo pa. Hipos. Ang pasabot lang sa Ginoo ba, ayaw mo kahadlok pagsubay sa akong plano, bisan pa usahay, di na mo kasabot, o wa na yun masubay sa inyong personal plans. Sunda si Kristo. Og matod pa sa atong Salmo Responsorio, ang ilang mensahe migula latas sa tibuok kalibutan. Pasabot di ay, kung maghimo tag plano, siguro agyod nga magsabwag na sa mensahe sa Ginoo. Kanang internet ba gisaway magina bisag ako di mo ganahan ana internet nga anha na lang magyampungad sa internet ang bata, pero karong bag-ong na santos nga dali kay na santos o patra ka tuig gikas pagkamatay na beatified na si Blessed Carlo Acutis. Namatay siya 15 anyos man ting ito ang iya internet.
ang iya jong hilig internet, pero gahimo siya websites para isabwag ang mga milagro sa simbahan ngadto sa katawhan. Iyang gihimo-himuan og nindot kaayo nga mga design aron ma-attract ang mga mananaw og makasiguro gid sila nga makasabot og ma-attracted sa mga milagro sa simbahan og ang kinabuhi sa mga santos iyang gipaambit diha sa diha sa kanang cyber world. Og maunay iyang gustong pakamatyan og namatay gid siya at age 15. Pero matod pa niya, inikamatay nako, magpabaha kog daghan kay mga milagro, kay grabe kaayo ang grasyas Ginoo. Og nibaha gid ang milagro. Og mao na matay siya 2016, karon 2020, wala, blessed na siya. Naunhan pa niya ang ato ganing obispo dinhi nga Santosonon sad si Bishop Chupilo Kamumot. Naunhan niya tungod sa iyang paggamit sa internet according to the plan of God. So kamong mga kusog kay mo gamit og internet, ayaw mo pagsigtan-aw ng mga porn, kanang sigig tan-aw ng mga movie, siging selfie nya i-upload dayon, ilis-ilisan ang ilong, ilis-ilisan ang naong. Ayaw mo ana, mga binuang as internet. Ang planos Ginoo sa internet nga isabwag nato sa mas lapad nga lugar ang mensahis Ginoo. Muni kini atong misa bisag puol kay ni paminahon ato gining gi-upload diha sa YouTube. Malingaw mo sa dili, okay ra. Ang nalingaw malangit, ang nagkusmod maimpierno. Ana simple ra kayo. Nya kay mo announce mo sa dinhi, donate mo kay naatay mga project. Ang mo donate, malangit. Ang mo ingon sad sige lang nig pangwarta. Hibaw na mo gasa mo padung. Nanaragod nagod. Pada karon nag-ingon ta karong October 31 mo tapos tas atong rosary month. Nya naatay gihimong living rosary sa 5 ka chapels, nya ato silang gihimong contest. Ang first prize 12 ka sakong bugas, ang second 10 sacks of rice kanang Lion Ivory ang brand. O nya ang third prize pila to? 8 kasako. O niya ang fourth, kay 5 sa ka-chapel, pulos winner. Ang fourth, unom. Niya ang fifth, 4 kasako. Ako man yung gi-announce. Karon, nanay ni angkon sa fourth, nanay ni angkon sa first, nanasay ni angkon sa second. Third na lang og fourth ang way ni angkon. Og mo angkon mo ron ani. Diwa na? Malangit na mo. Kung mo eskwela ka, o niya dunay pangutana ang maestra, niya dili ka katubag unsa may imong grado. Pasar, hagbong. Hagbong. Ay kusga? Hagbong. Hagbong. Mo na ka mo, tubag yun mo. Igpangutana, tubag dayon. Lisod bagod tubagon ang pangutana ni Kristo. Ang iyang pangutana mauni. Kung doon na mo'y anak o baka nga mahog sa atabay, panahon sa adlaw ng igpapahulay, niya kining adlaw ng igpapahulay, gidili mangyod ang pagbuhat, bisan unsa kay mo pahuway lagi gita, kay ang Ginoo ni pahuway ana. Insya kung doon na mo'y anak o baka ninyo or hayop mahog sa atabay, saman, paugmaan o kuhaon dayon anang adlawa? Paon. Dali kay mong nakatubag. Pero sila wa katubag. Portigid ang bugua aning mga magtutudlo sa balaod o mga parisiyo, wa man katubag. Bugo to sila, mas bright mo. Sige, tubag. Wa na sad mo mutubag. Magpasabot ba nga sila nga mga lawyers kaning magtutudlo sa balaod, pasabot ani mga lawyers man ni sila. Nya mga parisiyo mao to sila ang mga leaders sa society. Bugo dito sila. Bright kayo. Purting bright nila to the point nga galisod sila tubag tungod sa ilang ka-bright. Matod pa ni San Pablo sa unang pagbasa, nang hinaot kong makabaton mo sa kaalam. Ba't giyon sa ito pagsulti sa iyo tingali ko ako lang ng klarohon. Wa na hinoon ko diri.
nunoon ko, magtua. Ang akong pagampo alang kaninyo mao nga magtubo unta ang inyong gugma, kahibalo. Unsa man ning kahibalo? Knowledge ug kaalam. Unsa man ang kaalam? Wisdom. Bright ninyo eh. Bright lagi mo kaysa mga Pariseo. Magtubo unta ang inyong gugma, kaalam, kahibalo, ug kaalam sa paghukom aron makapili mo unsay maayong buhaton. Sila ang mga Pariseo ug ang mga kaniniang katong mga magtutudlo sa balaod ning tubo ug maayo ang ilang kaalam ang ilang kahibalo kay gimemorize gud nila ang kaniniang hapit gud gimemorize nila ang itawag lag Torah kana bang 5 books man siguro na naa sa Bible, Genesis, ang sa tanang sunod na Deuteronomy, Numbers, Leviticus, Exodus, mo ni niya. Ila ginang gimemorize. Nga naman, kay maunay ilang pagpalambo sa ilang kaalam. Pareha gud ang mga lawyers, mutake na sila bar, memorizon gina nila hapit ang tanan nga coverage. Dagko kay mga libro, mao sana sa mga medical courses. Kami sang mga pari, halatuon gid ana mga theological, philosophical, mga dogma simbahan aron gyud mulambo ang kahibalo. Nya exam dayon, nya pasar dayon. Ana summa cum laude pa. Summa cum laude, magna cum laude, pakpakan des mga taob, sabungan deg medalya, pag matuod nga kamao na gyud ka. Pero ang lisod palambuon kaning gugma o kaalam. Nga naman, ang gugma, unsa may makapalambo sa gugma? Libro? Gugma ba? Unsa ang pagpalambo? Magsikag basa? Unsa ang pagpalambo ang gugma? Di na magsilbi. Bisag hotdon pa na ni magbasa tibok Bible. Hotdon pa na ni magbasa tanang libro diha. Mga love story o sa mga novels pa na diha. Unsa na imong mga pabasahon. Psychological. Di mulambo ang gugma. Ang gugma mulambo diha sa paggamit ni ini. Diha sa paghigugma sa imong isig katao. Kana gyud makapalambo, pero ang imo ganing gugma gamiton ra nimo para sa imong kaugalingon, na patay ka diha. Bikaron, kumusta mang inyong gugma? Nitubo? Tubo. Nagtubo? Tubo. O nagkalaos? Kamong mga banag asawa, kumusta mang inyong paghigugmay? Ikumparar ko no kadtong uyab pa mo. Katubang uyab, di makahinomdom pasad mo katong uyab pa mo. Huna-huna ako no unsa man imong bation katong uyab pa mo. Nya karon nga pila na mo katuig kami nyoon. Nitubo ba ang gugma ninyo o nagkalaos? Tubo. Tubo. Unsa may timailhan nga nitubo? Sige. Kasagaran nangamatay. Na diha sa atong kuan sa kanang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto, 1 Corinthians chapter 13. 1 Corinthians chapter 13. Naa diha ang gi-explain ni San Pablo what is love. Ang gugma mapailobon. Diba? Love is patient. Love is kind. Love is forgiving. Love is, ang sa patong uban diha. Basta mo na siya. Kana palang daang, love is patient. Love is kind. Unsa man ka kapasensyosa or pasensyoso katong uyab pa mo, karon mitubo ba ang imong patient? Uyaw-yawan kay ka? Hay may mas yaw-yawan nimo katong uyab pa mo o karong minyo na mo? Minyo na. Nagkalaos ang gugma. Kaya ang gugma patience man ang mutobo. Ana, nya napadyo gibutang diha. Love does not
keep a record of wrong. Ang gugma kuno dili kuno magtipig og mga sayop. Be, hayman kalainan, haymay mas kanang dali kay kang mawagtang sa imong utok ang iyang binuhatan, ang iyang mga sipyat ba katong uyab pa mo o karong minyo na mo. Wa ba kay daghang sigig tipig dia sa imong hunahuna, iniglakaw sa imong bana or sa imong asawa, labi nagduda ka ngan ana na say kabit, wa ba magsuod sa imong hunahuna, tuwa na sang animal ay adto na sa tus kabit niya. Nag-keep ka og record of wrong. O kanang pagsigig subay-subay, kanang sig subay-subay ba? Ikaw sa una pagyud ka, sa una pagyud ka. Awa na. Patay imong gugma diha, di imtubo. Yan, itubo inyong gugma ron, wa. Nangamatay. Wa na mumutingog, o tanawa, liwat gid mo sa parisiyo. Ang sunod, ang kaalam. Unsa may makapatubo sa kaalam? Kanang sigig basa na mga libro, sig basa. Kadto kunong diha gitawag og a man of wisdom. Sikat ka ito nga limot ko kisa tong tawhana nga man of wisdom. Niya daghan kay mga learned people nga na interested kay grabe magid siya mutabi, hapit man tanan mahibaw-an niya. Niya nindot sa gayo moto ang mga scholars ni adtos iyang balay kay gusto silang mutan-aw unsang mga libruha ang iyang gibasa aron ila sang sundon, ila sang basahon aron mahimo sad silang man of wisdom. Sus pag-adto nila, pag-atubang didto, tan-aw nila wa manggi libro bisan usas balay. Wa gyud. Nga gipangutanan nila, unsa mang libro imong gibasa? Siya, wa man ko'y gibasa. Siya niya nga nung may man kay kang mo istorya, may man kay daghan man kayo nga mga butang imong gisgutan, nga galisod may pagsabot, galisod may pagtugkad, pero ikaw yano ra man kayo, nga no mang ingon ana man ka? Motong ingon siya, kini manggong kaalam, di man gud ni gikan nato, gikan man ni sa tinuod nga kaalam. Kalimti usa ng imong kahibalo aron mahimo kang maalamon. Empty your knowledge and you will be filled with wisdom. Na siya. Kalimti ng imong knowledge nga kanang COVID makamatay di ay. Kanang COVID ba? Kalimti na. Nya tangtangan na imong mask. Nya suroy din ngadto. Hanggap ug maayo anang hangin. Tanawa, ibalik nimo sa inyo. Unsa may hitabo? Patay na. Tanawa, inyo nang gi-anticipate, patay gyud ka pa der. Knowledge. Ingon bitaw ko disown. Disown ba? Ayaw lagi gamita ang knowledge. Usab ha. Kalimti imong knowledge nga naa day COVID. Nya tangtangan na imong mask, suroy-suroy gud ngadto, ayaw pag social distancing. Iniguli nimo sa inyo, unsay mahitabo? Relax kay ka. Kakapoy na magsigig sulob og mask. Relax kay kastanan. Nya hilantan dayon ka. Ang imong kaning kuan, ang imong hilana tag 40, 45. Unsa may imong bation? Relax gihapon. Ngano mo day ang tao day sa una wa day hilante. Karon ra day ini nga hilantan kay naay COVID. Way mga hilanat sa una? O di relax ka nga hilantan ko. Nya ni gatos doktor, ingon din doktor, uy, COVID man ni. Unsa may mo isulti? Lara. Relax kay ka. Ngano man ingka patay gyud ko. Pero ini kamatay nako, magkita din mis Ginoo. Kani kay gitugot sa Ginoong mutapot ni nakong COVID karon. Magkita gid mi ani. Nya, maratol ka dili. Wa gyud kay ratol. Ngano man ang imong gigamit wisdom man nga dili day ka mamatay. Unsa man magkita mos Ginoo. Kanindot ana
kadakog kalainan mamatay ka o magkita mo sa Ginoo. Kadakog kalainan ana. Pero pila man kabuk nato dinhi ang mutuo ana or mosunod ana. Oy, mahadlok yung mamatay, pero dili gusto nga magkita siya og ang Ginoo. Pero magsigig ampo, Ginoo tabangi taon ko, Ginoo tabangi ko. Yung Ginoo magpakita ko nimo, ayaw lang Lord, ayaw lang. Kaya di pa ko gustong mamatay. Yung Ginoo, sikag patabang nako niya, di ka gustong magkita ta. Ako nga nagsigig tabang nimo, ako nga mo'y imong financer, ako nga imong benefactor sa imong kinabuhi, di ka gustong magkita ta. Na ato mga benefactors din ay kana mga donors nato, mga online parishioners, atong nung silang hi. Wa gid ta magkita ana. Pero daghan kay nila nga nagsigig ingon, Father, mahunong laning COVID, makauli kog Pinas, anhaon ta gyud ka kay magkita gyud ta. Nako, ako sad excited sa kong magkita ta. Labi na tan-aw nako medyo gwapa-gwapa. Sige, kita kita. Joke ha, oy mga online parishioners, joke lang na, pero tinodon pwede pod. Kanang ganahan ta magkita, oy. Kanang tao nga nagsigig hatag nimong pabor, di ka ganahan magkita mo? Di mo ganahan? Ganahan. Unya, nanong mahadlok mo kang mamatay? Because you lack wisdom. Knowledge ray imo. Ang tinuod nga wisdom naa sa Ginoo. Og ang iyang giingon, ayaw mo kabalaka, ang tanang nagtuo kanako dili mamatay. Og bisan pag mamatay, mabanhaw. Og ang buhi nga nagtuo kanako dili na gyud mamatay. That is wisdom. Di na matugkad og libro-libro. Bisan si St. Thomas Aquinas, iyan ang gisuwayag tugkad. Gisunog niya ang iyang libro pagkakita niya sa tinuod yung presensya sa Ginoo, kay wa gid siya katugkad. That is beyond knowledge. Niya si San Pablo, bisag gibilanggo siya, nagpasalamat sa Ginoo. Sudang gana, nabilanggo siya, giskidula na kanus apatyon, nagsigig pasalamat sa Ginoo. Wisdom ang iyang gigamit, dili lang knowledge. Ana ha? Sige, katong na ay wisdom,